Ang bag-o nga paagi sa pagduol ngadto sa Dios. Ikalawang Korinto Kapitulo 3 versikulo 1 hanggang 18. Basin maghuna-huna kamo nga gidayeg na pud namo ang among kaugalingon. Dili kami sama sa uban nga nagkinahanglan pa og mga sulat sa pagpaila aron dawaton ninyo, ug unya mangayo na pud kaninyo og laing sulat sa pagpaila aron dawaton sila sa laing lugar. Wala kami magkinahanglan og mga sulat sa pagpaila, kay kamo mismo ang among sulat nga napatik sa among kasing-kasing, tungod kay ang inyong pagkinabuhi sama sa sulat nga makita ug mabasa sa tanan. Klaro nga kamo sama sa sulat ni Kristo nga gisulat pinaagi kanamo. Ang gigamit sa pagsulat dili tinta kondili ang Espiritu sa Dios nga buhi, ug wala pod kini isulat sa mga bato nga sulatanan kondili sa kasing-kasing sa mga tawo. Makasulti kami niini tungod sa gihimo ni Kristo pinaagi kanamo ug tungod sa among pagsalig sa Dios. Kay kon kami lang dili kami makahimo niini nga buluhaton, apan gitabangan kami sa Dios. Siya ang naghatag kanamo og katakos aron masaysay namo ang bag-o nga kasabutan nga iyang gibuhat aron kita makaduol kanya. Kining bag-o nga pamaagi dili pinaagi sa gisulat nga kasuguan kondili pinaagi sa Espiritu. Kay ang kasuguan nagdala sa silot nga kamatayon, apan ang Espiritu naghatag og kinabuhi nga walay katapusan. Sa paghatag sa Dios kang Moises sa kasuguan nga iyang gisulat sa mga bato, ang mga Israelhinhon dili na makatutok sa nawong ni Moises kay nasulawan gayud sila. Apan kadtong kahayag sa iyang nawong hinay-hinay lang nga nawala. Karon kon ang Dios nagpakita sa iyang gahom sa kasuguan nga nagdala og kamatayon, mas labaw pa niini ang iyang ipakita nga gahom kon ang Espiritu na ang maglihok. Kay kon gipakita sa Dios ang iyang gahom sa paghatag niya sa kasuguan nga nagdala og silot, dili ba nga mas labaw pa gayud ang iyang ipakita nga gahom kon isipon na niya nga matarong ang tawo. Ang tinuod, ang himaya sa kasuguan kaniadto baliwala lang gayud kon itandi sa himaya niining bag-o nga pamaagi. Kay kon adunay himaya nga gipakita ang Dios niadtong kasuguan nga lumalabay lang, mas labaw pa ang himaya nga iyang ipakita niining bag-o nga pamaagi nga mulungtad sa walay katapusan. Ug tungod kay mao kini ang among gilauman, wala kami kahadlok sa pagsugilon sa pulong sa Dios. Dili kami sama kang Moises nga nagtabon sa iyang nawong aron dili makita sa sama niya nga mga Israelhinhon ang hinay-hinay nga pagkahanaw sa kahayag sa iyang nawong. Sa pagkatinuod, wala makasabot ang mga Israelhinhon kon unsa ang kahulugan ni adto kay gitaptapan ang ilang hunahuna. Ug bisan gani karon aduna gihapoy nakataptap sa ilang hunahuna kon basahon nila ang daan nga kasabutan. Kay wala nila masabti nga kon kita ana anak ang Kristo, kadtong daan nga pamaagi nawala na. Oo, hangtod gani karon kon magbasa sila sa mga sinulat ni Moises dili gihapon sila makasabot, kay aduna may nakataptap sa ilang hunahuna. Apan kanang nakataptap makuha kon ang tawo mudangup sa Ginoo. Karon, ang giingon dinhi nga Ginoo mao ang Espiritu, ug kon ang Espiritu sa Ginoo mao ang anaa sa tawo, gawas noon na siya. Ug tungod kay wala nay nakataptap sa atong hunahuna, makita na nato ang gahom sa atong Ginoo. Ug kining gahom nga gikan sa Ginoo, nga mao ang Espiritu nagpadayon sa pagbag-o kanato aron nga sa ngadto-ngadto mahisama kita kanya.